Okay, maayong mudto mahigala. Ano yan ang usab kita nining atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Adlaw na usab karon nga Huwebes, no, pizza 15 na kini maghigala sa bulan sa Agosto. No, once again maghigala ni ana gyud nauli na yun may mga higala ni anak kami sa among tagsa-tagsa ka mga parokya. Nahuman kagahapon alas 8 ang amuang kini ang amo nga kining gitawag og Clergy Sports Festival og ana kami karon mahigala no na mauli na mi og tuloy ang kini gitawag natong mga gawain no tuloy tayo sa ating mga gawain pambahay gawain pangsimbahan no so congratulations mga higala no kanamong tanan no diyan na di akong ID mga higala oh sibutan na mo sa among mga ID oh no muna akong ID oh no? Klaro ay na oh ana sa pa diara mga higala oh muna akong ID dito no muna akong ID dito sa kining atong sports festival unya ipakita ko na akong t-shirt ha mga higala maupod ni ang amuang t-shirt no dito may sa kuan sa amuang sports festival no muna ang mga t-shirt no o naay marka mga higalaw Dumaguete Dumaguete naay marka diri naay marka no klaro ka na mga higalaw okay klaro okay no ari kita sa itong topic karon ng puding atong topic karon padre siguro sa ikong nakita sa imong gigunitan kabahin sa praying direct to God or confession to a priest. Okay, no? Sa ito pa kining mag-ampo rata, no? Direct to God o mangumpisal ta sa usa ka pari. Naman atong topic karon. So no, you are not required to choose between the two. No, as Catholics, we are not required to choose between the two. No, magpili mo butang din magpili ka mo direct to God ka o mangumpisal ka sa pari. Ang tunod maghangala isip Katoliko, dili na kinahanglan mo pili pataana. Kinahanglan taan ang duha. Mo direct to God man punta, nya mangumpisal punta no. As Christians, you are required to confess your sins to God, everything, and as a Catholic, you are also required to confess your sins to a priest or at least once a year. Klaro ha. So usually, as we confess our sins, one of the penance of contrite, oh my God, mo kini ang mga one of the penance is the act of contrition. Naman no? Now sa ganito act of contrition man na nagkanayo no. Oh my God, I am sorry for my sins with all my heart in choosing to do wrong and failing to do good. I have sinned against you, whom I should love above all things. I firmly intend, with your help, to do penance, to sin no more, and to avoid whatever leads me to sin. No, mo na act of contrition. Sa ito pa, sa atong pagkining, sa atong as Catholics, memorize yun nato ni. No, aron nga dili ta makuyawan og mga kining naatay mga umpisal ta at least memorize na nato. Ako kaya makalimot man ko. Pero akong paningkamutan nga magdala-dala ko kopya, no? Ang kay tungod kay gulang-gulang naman ko 65 naman ko. Muna nga nagdala-dala jud ko kopya, no? Nga kining og dunay panahon nga makakumpisal ko kay no namin tay mga sala pud ginagmay makuan jud ko aning makuan magdala ra ko kopya ana no. How are we to pray? Actually, there is no single way to pray and rest assured that God will always hear us. Now, how are we to pray? No, actually, there is no single way to pray and rest assured that God will always hear us. Let us go back to the very meaning of sacrament, a visible sign instituted by Christ to give grace. No, sa ato pa, the sacrament of confession is a gift from God and an opportunity to be saved. Just like salvation, it is a matter of choice to receive it or not. It's an assurance, no? According to John 20, chapter 22 to 23,
gisulti niya kini o giingna niya sila. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini papasayloon, no? It's a rare opportunity for us Catholics that that our sin can be forgiven in a special way. Muna gitong sacrament of reconciliation, and nobody can break you back if you don't want to, no? So if you confess the sins you don't experience, no? If you commit sin, you do not only offend God, but above all the community, and the priest reproof God, represents God and the community, and asking forgiveness from and God, not the community, no? So muna nga kini bang pagpangumpisal mga higala, kani papilion ka mo direct to God ba ka o mamukumpisal ka sa imong sala. Kanato mga Katoliko dili na kinahanglan tungod kinaaman tay mga pag-ampo nga direct to God gyud. Pero naapod tay tsansa nga mapasaylo pinaagi sa atong pagpangumpisal. Kay gitagaan man lagi katungod ang mga kaparian pinaagi sa mga apostoles nga makapasaylog sala. Doon na may giingon nga kung unsang sala nga inyong pasayloon, dili usab kini pasayloon. Kung ang ilang mga sala inyong pasayloon usab kini. Abi no ha. So medyo kapoy-kapoy pa man ikala. Kapoy-kapoy pa man, bason sunod adlaw kuana kini review pa lang sa ni. Pero bason sunod adlaw mahigala kuana mi makabalik nami sa amo ang kining gitawag nato posture, good kining gitawag nato disposition aron nga makapadayon pud ko sa ako ang mga pagkatikisim ninyo kadalaw. So gihapon mo higala, salamat kayo nga inyo kami giampo og nakabalik na pud jud kami sa among tagsa-tagsa ka mga assignments. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.